nak. Alalayas, Cristel, nak. Bye. Hello guys, majong adlaw tong tanan guys, majong buntag, majong hapon diya sa gawas ug majong gabi sa diha sa US America. Bitaw guys kanang inanglan mo dyan namon ipaputol ning pine tree kay mao lagi naghirig na siya tungod sa audit. Diya mo nang maka-aksidente ni og simbakog matumba ba mo nang decide na lamay paputol dis ni aging tuig pantanan na magipaputol. Salamat kay kadyo ko dani sa among konsehal nga mabtiken og delikado siya maka-rescue. Salamat po ko dahil sa mga rescuer dya sa LGU, taga LGU. Diya kaya sila na rin silang sugdan kay marag init trabadjigado ang panahon bisag sado pa kaya sa ngatanan. Nagahirig na sa daan guys. Maabtikon nga kung siya ati dayo. Oh, good morning ni ati day. Kontak ate! Pasalubong lang mo pasalubong. Oh, pasalubong ko no. So guys, magmadlo tantanan guys. Asa kaya? Gamag bangka. So kanang paputulan ni siyang pine tree kay nagdungaw ito sa dito to Diya manakugkuan guys kanang kuan ako naka-video ganiha guys kay brown out. Diya ang cellphone wa ma-charge. Nag-brown out kay nay kuan isiga nga pusti. Para po nang ka-cute ng inyong pagputol oy. Oh, shout out diha sa mga taga LGU nga mga rescuer. Karon pa man isiga ang suga kay kuan na ining buto nga wire. Ay wire pusti. Nasisipin og kuan Ngano man? Di sa tidaday. Nag-prepare na sisipin og pan, na juice, diyan na gaprito harang bisiya. Nagaprito isda kay para kuan paniud to. Nyautan nga munggos. Asa yung munggos nimo day? To. Tunuan pa. Oh, tunuan pa ng munggos Kabisi na mo. Hala nak. Dosa ha. Ularga din sila sa Cristel School. Maraming bisiya agad din. Luya. Luya. Ay, pag series ganina ka, sunog. Oh, nasunog. Gasunod! Nasunog. Taon ng taon. Kamping mo ha. Ano diha sa mo pagatang kay pagatang rata diha mo lingkod eh. Di ka pwede magpainit day. Kaya na pa lagi busy pa kadyo ko kay na pa naputo sila ha. Nakamping dito. Kung maghatod siya asa magi mo mangipang buhat. Nasunod diha gito gilupi-lupi niya to magusot. Ito yung gibang kuting Pagamping. Musubi pa papanin di ba Na sila maghatod siya ng Cristel. Iya sa kasuha yang boarding house ha. Yang boarding house dito sa kasuha. Pagamping mo. Usang oras sa sakyan. Alas 10. Nalagi ron wagi. Hala kay magdimo sa mo. Nya human nidto. Ano nagluto na? Ha? Luto nagtimo. Na. Di man dai lalim mo magputol ay.
buhaton ko no, salamat ko no. Ano si konsihal? Ikaw, ma'am. Sige, okay ra, sige ka na. Oh, shout out dia sa mga taga-Uslog nga, mga gwapo. MDR mo Uslob. MD. Mga buhutan kayo ni sila guys. Bayin ako, gibiyan ko. Hala, tinuod. Now, naji mo. Naji mo komentiri rin masig. Out. Kuan, ma-viral mo ni White og ni Cherry White. Joke. Uy, naidi ka mukha ni Boy Tapang diri oh. Bitaw, gwapo pa jud ka ni Boy Tapang man. Oh, ala, nanguros. Nanguros siya yung gwapo bitaw kang Boy Tapang bitaw. Pup. Bitaw timo sa mo oy. Ali mo na. Nakailas yung papa, kailas siya. Kailas yung papa oh. Tanawa day, naghawid na siyang papaglin oh. Sige, master. Dalo, picture. Sige ba, akong gear play ba, di ba sir? Day, hawid di siya yung papa ko no siglino. Kailas siya. Ay saha kay akong pasakyan sa akong anak dadto. Iyang ihatod lagi iyang kuan kanang ang binak mo balik pa siguro siya nagkudbing ko guys. Makatod ra ni siyang mga kuan mga gipangbuhat ba kaya nag-online lagi ni sa karon. Yung pangbuhat ng mga green jewelry mga isa. Nga na mo ng live sa extra. Uy, ano man ni siya na? Andra makaayo na oh, brugani way sulod. Hindi pwede. Ay. Hala para. Bye-bye. Nak, alalayas ka still nak. Bye. Kaya lagi sa gabi guys, busy sila dahil kahapon ako naka-video kaya katulog na ko. Yung ipang buhat on sa mga prutas gapon nahurot urin sa na isa na naghanay ka doon na may tabangan sa ni kulugupit na. Hindi. Okay, class. 2 pencil plus 3 pencil equals to Hindi. Kasi lang luha na rin sa hidaan kasi samok-samok mas matuog na ko. ibutang isa yung bungbong day. Gumuma na kanin. Bantay ha kay mangutot ko ha. Tutok ka? Mangutot ko kay agang utot guys. Bahaw kay kuan kamuti tinuod din mag kuan ta magkaon tag kamuti bahaw utot. Panampong daan kol. Dai panampong dai. Uy, panampong ba kay utot ko? Igit na ko. Wa pa gali ko nakapangutot nampong na ka. Ito guys na sila lagi tabangan ni kulukuan kay ipasa na ni. Dahil mga assignment ipasa na sa kung ano di mo kuno siya di mo daghan ka sa asa ba to mga orange ni to tanaw mo tong orange. Ano to ng pineapple? Pencil. Gunting dyan na pila ka bukli daghan di kayo. Basta na. Dapat creative. Nanay nabutang na nakabutang na kasi mga gipalit kapo na kuan. Kulang pa gani, mapapait pa ko nila kahit nila. Ikaw rin magbuhat na gumang classmate ni ay. Patabang ko nila, sila akong papaliton. Minsan na ba yung gipalit na orange? Bati mo bugin lagihan nga ng mga plus sign, mga signs. Gabi guys matulog na rin ako kaya nakapagbuhat na kabantag. Ay, Ginoo ko Lord, thank you sa mga grasya. Wala na ibijuki man. Juice nga, kuan kay sana pineapple. Grabe singot na guys kay ang bisiha lagi na ho kay mo din ang kinabuhi guys, grabe ka busy. Nagandagan bisag asa. Pero nakapang lipstick pa jud. Bitaw.
Ang lami kayo guys oh. Kenta. Hala sili lagi mo gi. Ah, kaon niya sili, tambal mo guna sili. Tambal mo guna sili. Tambala sa Almoranas. Na yung mga kuan tambal na. Vlog ko. Hi sa mo. Bawa niyo to ta guys. Among sudan kay kuan munggus gi butang ag tuno. Munggos with love. Munggus with love. Ano ba? Diya, salamat kay inyo ha sa inyong pagserbisyo nga. Nice kayo. Si Ma'am Kuara na yung asawa mo kung chat noon. Salamat kayo si Raul og ni Sir. Salamat kayo. Jom, Sir Jom. Asar yung mga kauban ron. Bigyan kami. Dimi Jugayas, mama. Wala, pag-amping mo. Kita-kita lagi ta kay sige ra mamig nga hag. Uslob ang good. Bigyan ka may patay. Nama kita. Ma'am. Ah, Ruby, selamat oh. Sige, salamat. Kang kuan lang, kang Ruby Provinciana. Sige, amping mo. Kay di ara mo oh, na natungtungan na ni natuguan. So ni uwan. Kalit laman sa uwan yan ning larga ra basli ni kulong si Cristil. Hintay mo tuwak ni kay Bulakaw mi mag palit mo datong kuan, wire. Wala kusog lagi hangin. Ala sila gundi ka na asil. Amaan, salamat ko. Haman, samad. Hala kay igat man. Salamat dito sa baba. Kanyo man di kas babaw. Igat manggod. Tanawa sila ni mga ninggawas nga. O iyang duga man na. Gawas man kita sa tiro kay. So dili kay sa mugit. Di ay butan ka doon ang arawan ng trabaho. Hala gilangaw. Ano sa siya? Kini may lang ngawaon. Mahalig man gud na ug kanang ano gud sa ba. Waon mo ko na nila day? Waon.